Mga kasama diri sa DYHP Sumbunganan ato ni nga patalinghugan kini ato ang bisita karon usa ni siya ka anak manawagan para sa iyang papa nga admitted pa karon sa private hospital diri sa Dakbayan sa Sugbo apan gumikan sa stroke patient ang iyang amahan unya taod-taod na sad ni sa Tambalanan unya dako-dako na gyud no ang na incur nila nga billing ato ning kaminawon diri sa ato ang tulumanon sa DYHP Sumbunganan. Mayong hapon welcome sa DYHP ang pangalan palihog. Si Gerald Anthony Layar, ma'am. Gerald Anthony Layar. Oo. So Layar ang apelyido. Yes, ma'am. Oo. Pila edad ni Gerald? 19 taon ko. Mag-20 pa ko karong Agosto. So estudyante pa di ka. Asa man ka nag-eskwela? Nandun ko sila sa San Cecilia sa may Mingranilla. So karon sa man ni na-admit ang imong papa unya kisay pangalan? Na-admit akong papa, ma'am, is pag April 31 pa jud siya. April 30. Oo, 30. April 30. Ay, no, ma'am. March ata. Kaya na 31. March 31. So Marso 31. Yes. Unya na-admit pa ron. Yes, ma'am. So sa ato pa kapin sa buwan na ang pagka-admit. Oo, Yes, so kumusta man yung sitwasyon ron sa ospital? Sa pagkakaroon, ma'am, ang akong papa is kanang nanami siya sa recovery na state, but ang problema na mo kay kato bago pa lang jud mi nakabalhin sa regular room. Kay pag last di jud mi pabalhin nun sa Chongwa kay kaniliging wala may kahatag na kwarta para sa naami sa ICU ato mga around usa ka buwan kapin, so matundako jud kay among bill. Bill. Oo, so pila naabot sa inyo ang bill? Among bill ron, ma'am, is around 1.3. Uy, kadako, Padong no? na mo 1.4. Oo, sus, pagkadako. Tapos nakapagduol naman mi sa ubang mga government assistance at maupod lagi kuwang pa jud siya. Ang una ta namong plano ato is mobalhin ta mi sa Soto para lagi ang tabat ang Chongwa is di man sila mosugot kay gamay ra daw kuno among ko nya. Ganahan sila na mohatag mi at least 75% or 50% usa may Sus, makatransfer. kadako man sad sa panginahanglan. Yes, ma'am. Oo. O sa paginabuhian nini sa imong mga igsuon or sa imong papa kaniadto. Ako ang igsoon, ma'am, graduate siya. Pero akong graduate siya na si trabaho, pero staff ang taon siya sa UC. Oo, sa ato pa kuan pud daw no kanang Domino. igo-igo lang sa income. Imong mama? Akong mama, ma'am, kay wajud ka na ang sari-sari store in town, ma'am. Akong mama. Kanya, mo to akong papa, mo dyan mahog na breadwinner, gali. Dyan na mo, ma'am. Nagtrabaho ni kaniadto. Yes, ma'am. Asa man nagtrabaho ang papa Nasa kaniadto? trabaho akong papa sa law office, but messenger agay siya, ma'am. Siya messenger siya, file sa mga ipanghatag sa Oo. yung mga Na mga kuan na mga ihatod Oo, o nga uban na. pa So, no. minimum magapon, pero depende og na daghan, maka extra ba? Na siya ginana extra na nasuguon ba siya ipahatag dito? Nga na, paanto Stilan. sa iya. So, may problema lagi na mo, ma'am, na siya dyan breadwinner na mo niya. Ang Chongwa kay di dyan sila masugot na mugawas dyan mi na di dyan makabayad at least katunga man daw. Nya, nangita sila na mo basig i-collateral niya. Wa man dyan may bisag clean title mo nilang gipangita, ma'am niya. Oo, kung Wa yuta jud- man galing. yuta, wa man Oo, jud niya stilan. So basta inani gali atong hisgutan no, makaingon gud ta nga pastilan asa man taon mo duol kaysa may atuan sa mga pobre, mga kabos labi na kay di matag-an nga ingon ani nga magkasakit. Nga makaingon ta nga naaman to itabang ang gobyerno pipila ka allocation pero di sa ingon ana kadako gumikan sa kadaghan tawo nga nagdepende. So mao na nga ang uban mudangat gud diri sa DYHP sayod gud ta gani sa pagkalinghod sa pangidaron sa atong bisita karon at 19 years old. Apa nangahas gud nga maoy mo ani sa atong sibianan makapanawagan yawat na lang kuno galing doon tay matigom-tigom at least initial no dugang-dugang og bayad sa ospital igud lalimpod. Tahay na nga sitwasyon tulo sila ka managsuon di ay unya bago pa ni graduate ang usa ka igsuon unya minimum ra pod kayo income unya sa pangonsumo lang daan siguro sa inyo ang sitwasyon labi na kay nawad-an mo og head of the family mo sa priority kay importante mo kaon man sad. Ana, ma'am, ya among mama mo taon hatag igo taon pang kaon na mo, ma'am. Silan, oo. Taon minito niya mao lagi ang problema niya. Karon ang problema na, ma'am, dahil nakabalhin na mi
Ganahan sa Chongwa, magsige maghatag nila. Mm. Maghatag. At Or least daw deposit. kunog, makaabot daw, may makahatag mi nila mga 100 daw kuno niya. Problema, man dyan, mo ito pa mo. So, renote mi nila na at least kuno mahatag mig 10k a day niya. Ngayon mi na, di mo dyan halos madaan paitan, 10k oo. a day. Nya nakaato na mo sa inyong congressman representative di sa inyong district nakapangayo na mo. Nakapangayon na nun mi ni Congressman Rhea. Oo, unya na didak na. Ko ano nun pa daw ana ang Chongwa na ila pa daw tong idadakanan pa Oo, kuno nila. pero dako gigihapon no. Gihapon, Oo. Sige lang, dili sa atong panag-uban mga kasama sa DYHP Sumbunganan karong hapuna. Kamo maoy takos nga nasayod. Bisan pa man og daghan kay kaguliyang karon sa ato ang nasod pero focus ta no sa ato ang tagatagsa ka mga paginabuhian, tagatagsa ka mga paningkamot unya ni ay realidad, ni ay sitwasyon sa ato mga kaigsuonan nga unable good sa pagbayad labi na sa pagpa-ospital. Kay unta to og doon na pala ikasarang ang gobyerno nga makahatag og dako nga kantidad. Siguro gamay-gamay na lang pangitaonon pero mao lagi na giingon nga unsa may nahitabo sa healthcare system sa Pilipinas. Ano sa may nahitabo asa man napadulngan ang bulk pinakadako nga pahat sa budget allocation sa Pilipinas. Muna akong pangutana manang ang mga kabos, mga ordinaryong tao in town sama sa ato ang naatubang karon, ato nadunggan karon nga in town head of the family, breadwinner, unya messenger, minimum rapod ang sweldo niya, mo'y nagkasakit, niambot og milyon ang bayaran sa ospital. Nag-iingnan sila nga may tag makadeposit og 10,000 per day. Nya sus halos wa magali ika pablit og pamugas, bilikan kay ilahang help the family. Ay wala nang makatrabaho nya kani atong bisita karon sa ka estudyante pa 19 years old apan mo'y nagsirisirig pangitag pamaagi. Ang imong mama na hibilin lang sa inyo ha naninda. Karon ma'am kay ni puli in taon ko nagpapuli ko niya kay wa may laing bantay sa hospital akong ate kay ni duty in taon siya aron na lang may papalit na mo patambal ma'am kay ongoing man gapon ang ang mga medication maintenance, sus ma'am. pastilan nya importante masan ng tambal. Oo ma'am kay katulo naman gud na intubate ang akong papa ma'am gitubuhan jud siya katong ikatulo niya dito na jud ni ako ang tambal ma'am mag-ademi og kanang mga 20k 15 a Stilan. day. So, nabulit din may halos sa utang bot sabton magali. So makaingon gyud ta Gerald nga sa imuhang sitwasyon karon sa imong pangidaron karon kita gyud nimo sa imong pagkabatanon ang kalisod sa inyong pamilya. Ana jud ma'am. Lisod ta na kan maski magali atong pagkaon kay ito na lang yung usahon para makatipid unta ba. Oo, so at least kay ba imong mama ron nga nakadiri sa DYHP nga nakapaschedule ka para sa imong papa. Oo ma'am. Lagi ka na po ko niya ito na mato niya ko mato siya sige puli lang sa taya. Ko lang sa ibantay si papa ni mo. So unsa may imong panawagan karon sa atong mga sukintig paminaw sa mga inahan nga nagpaminaw karon sa mga amahan nga nagpaminaw karon o sama nimo nga estudyante o baka mga igsuon nga nagpaminaw karon unsa may imuhang hangyo para kanila sa imong sitwasyon karon. Na sa mga tanang mga amahan o inahan or sa kanan kanyo kaninyo ug sa mga anak na unta inyong panggaon ang inyong mamag papa sa tanang pangitabo bisan man saon sa kalisod na may usahay na di man ta makasabot sa ila at maskin kita mga anak isabot po ta nila so tapod mo bahalos ta nila og tabang na kuhan lang dili man lang at least na makita nila na maski kita ni laban ta para makita sa nila na mo laban po sila sa ilang gipamati karon. Tsaka ma'am og sa mo taog kamo hatag mo bisag gamay inabang dako na kay na sa among pamilya di bisan magmingon na gamay ra kay mo dako na kay sa mo dako na kay tabang sa mata labi na sa pagampo Sa mga tambal. oh ma'am. Okay, mga kasama si Gerald no sa iyang panawagan karon para sa medication padayon nga pagpaayo sa iyang papa nga napakaron sa private hospital.
Para sa inyong tabang mga kasama na din sa itong Sibianan ha. Si Gerald kanong galing walk-in donation din sa itong Sibianan Capital Central Hotel, Iscario Street, Capital Site, Dakbayan sa Sugbo. Adri ang DYHP. Uba ka pinagi sa GCash mga kasama ato ang numero. Nga pwede ninyong kapadalahan sa inyong tabang. Ato numero gi-flash karon sa atong screen. 0918-554-2071. Under Aida Tampos, mga kasama ato balikod 0918-554-2071. Amo na giingon nga tuod nadungog nato no kato mga interviews ginato kagagina mga reaction about impeachment. Nadungog nato nga mga yano nato nga nakigsuunan diri sa Cebu naglaid sa kalisod. Labi na gani ato ang bisita karon nga doble, triple ang ilahang problema gumikan kay ongoing pa ang meds ang mga tambal nga ipainom. Kanya naapay hospital bill, kinahanglan pa sila nga naay ika bayad o baka ika-initial no samtang naa pa sa ospital. Para sa yung tabang mga kasama, para sa papa ni Gerald, ito nanawagan karon kaning 19 years old. So usa naman ka senior high? Second year college. Second year padong na ko college. mag-third year. Unsa man nimong kurso? Akong kurso kay Business Administration. Major on Human Resource. Oho. So paningkamot lang gyud kay sus kay bawog gyud ka sa kalisdanan sa inyong pamilya karon and sa pagpaningkamot, God will do the rest. Sige mga kasama alang sa inyong tabang 0918-554-2071. Lisod kayo inaani nga sitwasyon labi na sa estado nga kita magay nagkinahanglan. Tanan gud siguro murag mood ano tag wow basta tinarong nga mga pamaaging atong himuon. No, so mao na unta o sa uban nimong pangidaron ang uban nga 19 years old katong labi na naas ang maarang-arang ang kahimtang no maralagola ma-chill lang ug uban ba kaha ang uban sad naningkamot nga motabang sa ilang pamilya unya karon si Gerald mao sa di iyang sitwasyon. Para sa iyong tabang mga kasama, takos ng dawaton sa ato ang bisita karon sa mas ang giingon ultimo gali kaon mga pangonsumo lisod pa sila unya ilang priority ang tambal para sa ilahang papa. Sa iyong ikatampo karong gabi una mga kasama to numero 0918-554-2071 ato po nang i-flash diri sa ato ang screen o baka alain pa nato nga number 0991-207-9880 under Aida Tampos na atong alternate nga number kung galing doon may karisdanan sa pag-send sa ato ang 0918-554-2071 or sa lain pa nato nga number kaning ato ang dito number 0991-207-9880. Muna sus kita maingon ta nga tuod man kita maingon ta nga doon na tayo kalisdanan sa usag-usa kita nga nagpaminaw karon maingon ta hay kalisod sa panahon pero kung atong i-reflect ato ang nahunaon pod karon ang uban nga kalisdanan sa ato mga kaigsuunan makaingon gyud ta nga sus Lord nagreklamo ko pero may naman lang arang-arang raman po dahil niya akong kahimtang. So mauna nga kuno galing kita mapasalamaton kana ato ang ubanan sa atong buhat mga kasama. Kausa kay estudyante nga nangandahay nga magkauban pa nila ilahang pamilya, puhon ihatag ang kabasog ang recovery sa iyang papa makabalik sa normal. No nga panikay-sikay kay uba palay kun aning nga problema, wasan si Gerald karon. Para sa inyong tabang 0991-207-9880 o sa 0918-554-2071 na piso man na, ma-10, ma-50 pesos, 100 pesos or sa amount nga kaya sa inyong mga kasing-kasing sa inyong kabubuton mga kasama inyo nang ipadangat dili sa ato ang i-provide nga GCash number unsa man ka krisis o kalisod, ka-challenging ang Pilipinas karon pero there's always a reason to be kind. Naging mga rason na kasama nga, pilihan gapon nato nga nang maghihatagon, pilihan gapon nato nga maayo. Labi na sa mga tao nga sayod kita, halos na may laing kadangpan, halos na may laing kaadtuan, kundi sa mga ahensya, asama ning DYHP nga sayod nga doon ay mga listeners nga nagpakabana kanunay sa karisdanan sa atong isig kaingon naglabaw sa tanan atong makagagahom nga kanunay nga nagiya nato
sa mga direksyon ni atong maadtuan labi ang pagsangpit nato kaniyang maghatag natong kalig-on. Ato balikon ha para sa inyong tabang karong gabi una 0918-554-2071 o sa 0991-207-9880 under Aida Tampos ni mga kasama. Ato ang matigom karon mo apoy ato ang ipadangat ngadto sa panawagan karon ni Gerald. Tuod man no karong mga pitsaha, di ba good things sweldo pero sige lang mapiso man na ma-10 man na ma-20 ma-50 pero kung ubay-ubay ang nagpadangat sa tabang dako gagapon kay nag-ikatabang sa panawagan karon ni Gerald. Kay salamat sa mga nipa-ambit na sa ilahang tabang. Thank you very much. Always kami mapasalamaton sa DYHP. Kaninyo mga generous namo nga sukintig paminaw. Instrumento lang mi diri sa DYHP nagpadangat lang mi sa mensahe apan kamo maugay usa sa mga nahimong instrumento no nga ang tao nga usahay naa sa kahuyang naa sa ilahang ka problema mahatagan gid gihapon og kahigayunan nga mulaom. Sa mga nag-confirm, yes mo niya ito number 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. Okay, dahil 30 pesos ikan sa 4711. Dagan kayong salamat. 100 pesos ikan sa 2051. Salamat kayo ninyo, ma'am or sir. 100 pesos 4102 pagpakalig-on dong. Sabayan og mga pag-ampo. Thank you. 500 pesos 7946 donation. Salamat kayo, sir, ma'am. Thank you sa inyong pagsandong og sa ato ang panawagan karon uban magpailaman or dili para atong labang makagagahom nakakita sa inyong kaayo. And sayod ta di man nato panganduyon nga dunay ibaws nato ring ato nanawagan pa karon pero ang Ginoo nagtan-aw nato kanunay. Di man nato expect kung sa may dakong ibaws di ka nato apan igo na ato mayong panglawas. No nga kita makapadayon sa atong trabaho, atong pamilya, nakapa-eskwela ta. Nga maayo ang atong sitwasyon, wala nagkasakit-sakit, tako na kay na ikapasalamat. 100 pesos 0146. Thank you. Thank you kaayo ha. Kumusta ka, Sir Delphine Maluluyon? Thank you kaayo, sir. Gikan ni Sir Delphine Maluluyon Junior. Salamat kayo ninyo, sir. 2,612 ang tabang, no? 2,612. Thank you kayo, sir. 50 pesos 0885. Daghang kayong salamat. 100 pesos gikan sa 8201. Dili ha sa 0918-554-2071. Nakaning 300 pesos ikan sa 9869. Salamat. Kay 1,000 pesos ikan sa gikan sa 6138. Dikan kay salamat ninyo, ma'am, sir. Thank you. 40 pesos 8312. Ya 8301, 50 pesos. Dikan kay salamat. Atong gitabangan karon iyang papa stroke nga pasyente kapina sa usa ka buwan na admit karon sa ospital. Ang katulad ng wagan 19 anyos usa ka estudyante apan ning kamot sad no nga makatabang sa iyang pamilya labi na gid sa iyang amahan nga mao ilahang breadwinner mo nang ginabuhian mo nang ginabuhi kanila pagpa-eskwela kanila apan mao ni no na stroke na karon sa ospital. Ato ang lain pa nga numero 0991-207-9880. Under Aida Tampos, mga kasama. ₱1,000 gikan sa 4068. Yes, di na receive. Dengan kayong salamat. ₱500 ikan sa 9570 from Frinas Lechon. Uy, salamat kayo ninyo diha, ma'am. Frinas Lechon. Murag amo sa mga maagian diha sa may mambaling na. Lamian nga lechon diha. Salamat kayo ninyo diha, ma'am and sir. Diha sa Frinas Lechon. Katilob ako diha sa inyong lechon. Dayan kayong salamat. Unya, sa inyong pagpaminaw, of course.
mga grasya, dugang pa, labi na sa iyong pangnegosyo, ma'am. Daghan kay salamat sa pagpaambit. Nag-iingon nga di lang kutob sa pagnegosyo, kundi ang pag-share pod kay bawta sa mga tao nga nagkalisod karong mga panahon na. 200 pesos, 7233, thank you. Kunya 500 pesos, 8157 for Gerald, Father's Medication Assistance. Salamat kaayo. Agi ka to sa 8157 ay 500. 100 pesos, 3856. Salamat. Pero galing uban nga mo paambit, naapa karon diri ang estudyante no nga nangagtabang para sa iyang papa. Pwede pa ninyo ikapadangat ang inyong tabang. Papan ko galing GCash kung may paspabor ninyo, dali ninyo pagpadangat sa inyong tabang. Iwat na lang sa pauli karon ni Gerald sa mamadto ka sa ospital karon after diri balik ka sa ospital. Kaya mo bantay niya. So yawat na lang kani imong madala karon makatabang-tabang ni. Salamat sad kayo ninyo, ma'am. Thank you kayo sa DOHP ug sa mga anang nitabang. So diya pa 1,000 pesos ikan sa 8207. Thank you. 200 pesos 0522. Dagan kayong salamat sa inyong kaayo ug sa inyong tabang. 500 pesos 5298. Thank you. Sa 0991207980 sa inyong tabang karong habiuna ako nag-ikatampo alang sa recovery sa papa ni Gerald. So tingan sa imong papa? Ang bakan sa akong papa, ma'am, is Edwin Perosilio. But sa mostly sa mga iyang mga kaila na ilan siya Edwin Fernandez. Fernandez din siya kay sa una daw ko no, ma'am, sa ilahang tradisyon sa ilahan na bisag kana imong apelyido pwede kuno kamo daw apelyido sa imong lola para kuno kanang managhan unta ba. So mao sa di ay na no. Oo. Pila may edad si imong papa gani? 50 years old. 50 years old. Kuan na taon siya. Mag 51 karong May 15. Uy, hapit na di ang birthday. Sus, oo, ang amo ang atong ampo mao iyang kaayuhan gyud. No nga. Alagan pa siya og lain nga katuigan na pinagyud ang yang recovery. So 6554 good PM mao lang ginisod sa akong fund apan salamat no. Thank you kayo and get well. Mao ni giingon diri sa tuang sender 24 pesos 6554. Salamat kayo ha ma'am. O sir, thank you. Thank you kayo sa inyong tabang. Okay, di pa 20 pesos ikan sa 8709. Unya 50 pesos agikan sa 6322. Ato oras sa lasay sa 29 na sa kagabion mga kasama. Makausap pa atong gitabangan diri kaning panawagan sa usa ka 19 years old nga estudyante. Nawagan ni tabang para siyang papa nga bill in taon ni sila karon og kapin sa 1 million na paron sa ospital and recovering og ang iyaha lang nga panawagan nga matabangan sila nga dunay mahatag inisyal sa ospital labi na gid sa panginahanglan sa tambal or maintenance para sa iyahang papa nga na-admit pa karon sa ospital. Birthday di ay mag 51 karong May 15. Yes. 200 pesos para ka father sa medication ikan sa 2215. Dikan kayong salamat o nawagan diri si Gerald ha kani atong ang bisita. 100 pesos GCash from BDO. Salamat kaayo sa inyong tabang.
Okay, so balasay si media karong gabi una, Rald, nakatigom ta diri sa DYHP Sumbunganan sa ato ang number. $10,650 no sa to ang GCash numbers nga i-provide, nakatigom ta diri atong gi-total $10,650. So sayod ta karong mga panahona sa ka apiki lisod kay tigumon bisag usa ka libo, pero sa generosity sa ato mga tigpaminaw ug sa ilahang pagsabot sa imong sitwasyon, katigom gitaan ni maong kandidara Rald ay imong mensahe. Gusto kong magpasalamat, especially na sa DOHP. Thank you kayo ninyo, ma'am, sa pagtabang sa mga generous na kuhan. Salamat kayo ninyong tanan. Dili man may kahatag sa inyo pabalik. Unta, ang Ginoo, bausan mo kanapo pa sa inyong pagtabang. Salamat. Tao na kayong tabang sa mga. This, na may pangkuhan sa tambalog. Makatag man lang sa ospital. Na ilang ba yun? Salamat niyo, ma'am. Way sa pa yan yung mga kasama yun na dungog si Gerald, siya panawagan pa karon siyang papa. Way sa pa yan dong, kunya ano lang paningkamot lang yun yung pagpakaligon. Kanunay. So far nadugangan pa ta diri karon. So nadugangan pa ta, no? So nahimo na ta karong 11,100. O di pa padugang nga 100 pesos ikan sa 2479 unya 1,431,128 pesos. Mga kasama, ako ban nga mga mapaapas pa, pwede pa ninyo nga ipaapas ang inyong tabang while napadiri ato ang bisita. Yan kayong salamat magkausap pa mga sugid di paminaw sa inyong tabang. Kamo say naghatag na mag-inspiration nga padayon sad mi nga mag serbisyo diri sa DYHP gumikan kay na inyo dakong pagsalig, na inyong pagtabang sa mga tao nga kinahanglan karon mga panahon na pinaagi diri sa ato ang Sibya diri sa DYHP o of course sa FM, sa IFM mga kasama. At oras sa lasay sa 31 na sa kagabion mga kasama. Taon pod na, emotional pod ang estudyante, no? 19 years old man ka sa maong pangidaron ka sa mga ni store apan grabing paningkamot, no? Sa maong tinunan. God bless you. Gerald, sa imong pagpaningkamot. Unya agi pagampo kanunay. Salamat sa determination pod sa maong batan-on mga kasama para pagtabang sa iyang mga ginikanan. Kasama lang kalampusan na usab ang atong ang napabati karong hapuna, atong kalampusan sa pagtinabangay, ang atong kalampusan nga na ang pagbati na ang kasing-kasing sa matag usa kanato. Bisan pa man sa uban nga pinaagi sa mga pag-ampo, ang uban sa ilahang kasing-kasing nga tabang pinaagi sa tabang pinansyal. Iging kay salamat kaninyong tanan. At oras sa 6:34 na dito malimot sa pinakaroon panahon na importante kayo ang proteksyon kontra sa mga sakit nga dala sa lamok ng Aedes aegypti sama sa dengue o nga ni ana EXL All-in-One Skincare Oil ito tabanan og tabangan tabatok sa makamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil di lang kini basta skincare massage oil, ginama kini sa puro nga lemongrass essential oil, mga halamang gamot nga maoy natural and sacripilant property sabang nga proteksyon alang sa paak sa lamok. Sa natural nga ingredients ni ini makasiguro kaluwas epektibo ang proteksyon alang sa tibok pamilya. Ang EXL All-in-One Skincare Oil sa iyong pagpanghaplas, labi na kung karong gabi una gusto ka nga makatulog dayon gabi ka sa calming effect, labaw sa tanan pagkapanalipod sa batok sa dengue. EXL
all-in-one skincare oil. Samtang sa pikas bahin sa atong pagpangape, nakapakape na ba mo karong adlaw? Nakahigop na ba mo kape? Karong adlaw mga kasamag, di ba kompleto yung adlaw kung dili makapangape? Ay pagkutaw na diha. EXL Coffee Mix 17 in 1. Pero galing imong sudan, budboron-baron nga pinirito, o baka ha buwad, o baka ha utan, o baka ginisa. Alamig hapon ka nagparisag kape. EXL Coffee Mix 17 in 1 sa mga nutrients nga naanini maghatag ka nato. O immune function, brain health, at blood sugar control. Ka-encourage sa mga importante kayo sa energy. Kung si mga pagpaningkamot, trabaho o gaban pa nga pagbudlay. Imo gyud nang hatag higayon nga maka-minom ka. EXL Coffee Mix 17 in 1 mapalit na sa mga botika dool kaninyo Alfar Pharmacy, Evercare Pharmacy, 360 Pharmacy, mga botika dool kaninyo. Ma-order sub sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Atong oras na pupus na atong partner sa Master Control kasama ang Nestor Homestilio, DYHP Digital, kasama Nembol James Quinones, Transmitter Site Chief Tech, Robel Boyset, Alan Taladoa, Oliver Ates, Jerome Yap. May magkaminaw sa mga nagpaminaw karon, nag-tune in sa DYHP. Salamat kay kaninyong tanan. Sabi na sa taga Barangay Kugon Pardo, always listening sa DYHP. Salamat kaayo. Nga Sir Jess Borja nagpaminaw sa DYHP. Pag-greet ako ng mga ginikanan, Paulino Paling Borja, Francie Borja. Yes, sa Muabog Pilar Kamot. Salamat. Kini si Radioman Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Guliat, musunod na. DYHP IMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide.